Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga hinigugma namong mga kaigsuunan sa pagtuo ang tanan nga pagpasalamat pagdayeg kanunay ngadto lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ani anapod kita karon higalayigsuon nga diin maghatag kaninyo og dugang kinaadman sa ato ang pagtuo. Ang ato ang mamahimong tema karon higalayigsuon usa na pud ka hadith pangayoon nato sa Allah subhanahu wa ta'ala nga kakuhaan kini nato og dugang kinaadman sa ato ang pagtuo. Nag-ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikatu wa dzakarahumullahu fi man 'indah." Ang hubad niin higalayigsuon nag-ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walay grupo sa mga tawo nga diin nagkatipok sila sa usa sa balay alampuanan, sa usa sa balay sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa masjid, nga diin ginabasa nila ang Quran, ang pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala ug ilaha kining gitun-an. Subhanallah. Gawas lamang nga moabot kanila higalayigsuon ang kalinaw sa ilang tagsa ka mga kasing-kasing, human nila gidalit gitun-an ang pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala, moabot kanila ang kalinaw. Subhanallah, pagkakalmado. Ikaduha, ghashiyatuhumur rahmah, ug putuson sila sa kaluoy, moabot ang kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala kanila, ug alirungan sila sa mga anghel. Allahu akbar. Mga anghel sa Allah subhanahu wa ta'ala, sila alirungan katong mga tao nga diin nagatipok sa pagtuon sa pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala, ug dili pa nahigalayigsuon ibayaw, ipagarbo pa sila sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga anghel. Itaas sila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Dako kay nga ganti ang makuha ni adtong mga tao nga diin nagatipok sila sa unsa, sa pagtuon sa pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaha kining gitun-an ang pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala, gibasa samot naka kung imuha pa ning gimemorize higalayigsuon. Kada litra niining pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala aduna kay ganti higalayigsuon. Subhanallah. So ang Allah subhanahu wa ta'ala iyaha kining gihatag nga ganti alang ni adtong mga nagatuo kaniya, alang ni adtong mga nagsunod kaniya higalayigsuon. Subhanallah. Kini nga hadith higalayigsuon dunay upat ka butang nga ihatag nga makuha sa usa ka Muslim higalayigsuon. Una na niini higalayigsuon, ang kining grupo sa mga tao nga diin gitun-an nila ang Quran sa balay sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa masjid. Nagatipok sila nagtungod kay ilaha kining gibasa, nagbasa sila niini ug ilaha ning gitun-an higalayigsuon. Sa usap pa gani ka hadith sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Ang pinakamaayo kaninyo katong iyahang gitun-an ang Quran, nga natun-an niya ang Quran ug iyaha pud kining gipanudlo. Allahu akbar. Subhanallah. So kining grupo sa mga Muslim, mga tao nga nagtipok sila tungod sa pagtuon sa pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala, una nga ipanaog sa Allah subhanahu wa ta'ala kanila ang pagkakalmado, ang kalinaw. Allahu akbar. Moabot kanila. Bisag unsay mga problema sila, malinawon sila higalayigsuon. Ngano man kay pirmintin lagi dalit ang pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaduha nga moabot kanila higalayigsuon, putuson sila sa kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ipaabot kanila niining mga tawhana ang kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Rahma. Ug ang mga anghel alirungan sila ug idua pa sila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Sa mga taong nagtipok alang sa pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagbasa niini, nagtuon niini higalayigsuon, alirungan dunay mga anghel nga mag-alirong kanila ug idua sila niining mga anghela. Allahu akbar. Idua sila sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikaapat dayon nga moabot kanila higaligsuon, ipagarbo sila sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga anghel. Allahu Akbar. So dako kay nga ganti nga makuha sa usa ka tawo, sa usa ka Muslim sa mga nagtuo niini higaligson. Allahu Akbar. Kung iya kining masabtan, kung iya kining mahibal-an nga hadith higaligson, subhanallah. Kini nga ganti nga gihatag sa Allah subhanahu wa ta'ala, walay makabuhat niini higaligson. Gawas lamang ni adtong putli ug kasing-kasing nga nagtuon sa iyang pulong higaligson. Hinaot nga duna kita nakuha, nakutlo nga pipila ka mga kaayuhan, pipila ka kinaadman niini nga hadith higaligson. Kutob diri lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.